Okay ra ba nga ako ang mukamang sa imo ha? Depende. Ako'y madakpan ani ron. Putik kamay sa inyong tanan dara mga boss no. Today is another day na pod. Panahon na para mubuto ta. Kaso maka-disappoint lang hunahunahon nga sayo kay kanimata pero walay ni kamang sa imuha. Maong sa akong ka-stress wa na ko kabantay nga diri na di ko sa kilid ni lihis. Nakakaon na hinuong ko aning mga sagbot nga hastang katula. Tungod yun ni tanan sa kamang-kamang ba? Makatruma. Pero gawas lang sa takadyot. Kay ug didto ta sa sulod magpagpag. Sigurado jud ko nga magkasinagbot. Akong ulo, grabe na pod kainit. Kay ang sagbot ni abot sa akong wait. Galaw-gawa bitaw ning pagkahitabua pero sige na lang. Pasi na ta kay mubuto pa ta. Pag abot pa jud na ko sa eskwelahan, hastang ulan na. Ang problema, wa pug ko kabalo kung asa ko dapit na lista. Unya kay wa man jud ta kita sa tong pangalan. Mangita na po taglaing tao nga kapangutan-an. Sabi niyo? Dahil pa isa karon na ang mga puro 4 Unya ang ingon ni ante kay naman ta sa pikas classroom. Aw baktaso na pud nato ni. Unya kay nakakita man ta sa tong mga higala. Aw matik amin ta para makaingon sila kani si Marky buutang bata ni ba puti kamay na. Positive na adiri atong pangalan unsa pa may dugayan ato na ning sudlan. Musulod sa ako dira lang mo. Sige na, musulod na ko kay mubuto pa ko. Ang problema, wala pa jud ko'y kudigo. Wa jud ko'y masundugan ani kay wa man po ko'y classmate dire. Pero kaloy-an gihapon sa Ginoo na human ra ko. Klaro ana o gibot nga na og ink atong kuko. Trapo ni sir no, trapo. Thank you sir. Okay. Grabe nila ka stricto sa kuha, ni action kong kabalaka. Gikuhaan ko nilag picture, kay pag naaday mawala, kabalo na sila kung kinsay sala. Grabe naman ni, oy! Sumoto mga boss no, human akong boto. Nakita ninyo? Pero wala gihapon nawala akong kahiubos. Og kinsa man po doy di mahiubos ana mga boss. Nga sayo kay kanimataog ng hilamos pero wa joy ni kamang bisag damang. Sa akong kalagot, hapit ko maluya. Mao nang mukaon na lang sa ko og maruya diri ah. Og diri na ko napagtanto. What if ako na lang kayay mo kamang para sa mga tao no? Maong wa nay daghang storya. Gisugdan dayon ako akong plataporma. Giuna na ko ni sinanay nga tindira og gulay. Kaya ko duha ni Bedo ha. Nakabuto na kanay? Karon? Karon ra na? Ay gani ha? Unya nakuan ka, nakamangan ka dire. Kamang taon na wa may mga kandidato no. Kuan diri. Way nangamang dire. Ngano na ko nangamang diha. Kamang nangamang mo. Ako kambyo ana no. O giingnan nako nga dira na sa imuha kay kamang ni gikan ni Marky. Dawata na lang palihog na kay basig bawiyon pa nako ni Ron. Unya ako'y madakpan ani ron. Wala, okay na. Sige na. Next target nato kanina pong namaligya og balot. Tistingan sa nato nigpalit ilang unsa ni Shit. Pinoy nga uga. Dito to, 5 ka Pinoy nga uga. Usong kamang sa inyo ha. Ay, nakamanga dili siya pwede matagaan sa tong kamang kay kamanga naman siya. Aw, wa tay mabuhat kay gikamang naman day ni siya. Maong dari na lang punta mo tisting og kamang sa isa. Ikaw nakabuto naka. Ito ko kabuto. Ay, wala ka nakamangan. Wala ka nakamangan. Gusto ka kamangan. Depende. Okay. Okay ra? Pwede po ka magkamang. So, siya wala do siya nakamangan, kamangon na to. Wala, thank you. Sure ba? So, Okso, nakamang na ta ka. Salamat sa kamang ni Marky. Nakabuto naman dire, boss. Mana? Nakamangan mo? Wala, punta kang palin ako tapo dito. Pa mo isang baydes bro. Wala mo nakamangan? Nangita mo gud mig kamangunon? Nangita mig kamangunon, babasig na pwede kamangon sa inyo. Ano naman? Kamangon gali no. Kay para wala mo ko nakamangan. Muna ako na rin nangitag kamangunon. Signay pwede makamangan sa inyo ha. Tama ka din ato. Ino na, palit na tayo ino. Kasi pwede kamangon dito dire. Ikaw tayo okay ra sa imo kamangon. Ayan ko mga Sige, so man, okay ra sa imo. Ako'y makamang sa imo. Okay ra. Nay, marag ba lang wa palino. Ayun kay tatay kay. Apil din lang si tatay. Okay ra daw ako'y makamang siya. So kamangon na to ni siya. Marag wa palinog ning marang. Oy, paglinog. Pero tatay. Kamang na kamang. Kampalit og tuba ba? Kampalit og tuba. Salamat kayo. Sige, kamu na ibalan. Sige.